Ginuso sa Kamara ang balaod nun sa pagprotekta sa mga delivery services sa nasod. Batok sa mga nagaprank o nagakalit o cancel og order. Ano report ni John D. Esteban. Sa panahon karon sa COVID-19 pandemic, ang mga delivery man kabahin na sa frontliner heroes. Kinsa padayong nagaserbisyo luyo sa hulga sa sakit. Mahatod lang ang pagkaon sa matag pamilya. Usa niini si Eugene Senieres, kinsa ginaantos ang katugnaw sa ulan o kainit sa panahon, ma-deliver lang ang pagkaon sa customer. Isip delivery man, masustentuhan na niya ang galastuhon sa iyang pamilya, labi pa nga duha na ang iyang anak. Apan bisan pa man niini, do nagyud daw gihapoy mga tao nga magbinuang og order o nagaprank ug ang uban mukalitlag cancel sa ilang orders. Ay man ka bagabot to kahit lang cancel di ay. Tapos magyayaga lang tawagan, ma'am, dana ko diri, mingon. Ay sorry boss, di na. Wala na ko di boss. Aniya lang ko diri. Pero pagkasunod di na makontak. Aron sila maprotektahan, usa ka balaod nun ang giduso sa Kamara. Kini ang House Bill number 6598 o ang proposed Food and Grocery Delivery Services Protection Act. Ubos sa balaod nun, silutan na ang mga nagaprank sa rider ug delivery services company ug ang mga nagakancel og order nga walay igong rason. Kung maaprubahan ang maong balaod nun, pwedeng makulong ang malapason sulod sa 6 ka bulan hangtod 12 ka tuig ug makamulta og kapin 100,000 pesos. Silutan sab ang si bisan kinsang customer nga pakaulawan ang riders sa bisan unsang platform. Nagara-gara sila di ana gyud na angay ko na sila masilutan kay di ko dali biyan ng trabaho. Ulan init ko niya mo nya. Ginuangan lang mi anak. Gina-require ang customers nga mag-provide og proof of identity o residential address o proof of billing kung mag-sign up sa food delivery services pinaagi sa app, website ug uban pa. Personally, o yun ko ani nga bill kay para ni sa protection sa itong mga delivery riders o para po dili na sila mabiktima sa gaprank online. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.